54 anyos nga babaye nga nalambigit sa rent-tangay o sangla scheme nasikop sa kapulisan sa Regional Highway Patrol Group kon RHPG-7 pinanguluhan sa ilang Regional Chief Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla. Upat ka mga tao ang minangup sa RHPG-7 kay nabiktima sila sa maong suspitsado. Gipasakan og kasong carnapping ang suspitsado sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office niadtong Enero 21, 2025. Samtang nasayran sa RHPG-7 nga ang dinakpan dunay warrant of arrest sa kasong murder dito sa Dakbayan sa Bugo. Wala pa hinuon madetalye ang sirkumstansya sa kasong murder nga iyang giatubang. Pinaagi sa tabang sa Bugo City Police Station, nilusad ang RHPG-7 ug manhunt operation nga may resulta sa pagkasikop sa suspect niadtong Pebrero 18 sa ML Quezon National Highway sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala muluwat og pamahayag ang dinakpan. This pertains to the arrest of one Jessica Sanchez, Filipino, 54 years old, and with residence address at Barangay San Miguel, Cordova. So she was arrested for a crime of murder. The accused is also involved in rent-tangay or sangla scheme.